Yan, may flashlight. Love you, Ate Rosalie. Ayan, tayo nga, flashlightan. Ganyan. Tingin sa kilikili. Baho. Kabila, kabila. Amoy paksiw. Katawa na. Katawa na. Tawa na. Kasi hindi man marunong si Mami Tiri maglingaw sa'yo. No? Hindi marunong maglingaw Samot sa'yo. pinog pilaka. Ah, ang lakas na tuloy ng busis mo, no? Para na tuloy inihaw. Inihaw na baka. Pero hindi, hindi inihaw na sinugba, ha? Iihaw bagi. Udan. Hi guys, good morning. Tay bata na rin gipo ka kung sajo. Bakit ano kailangan mo? Bira. Pira? Anong gagawin? Pansikantong. Pasit kanton. Uy, Ginoo ko sa timaan. Bili na sa pasit kanton. Ipukuha mo ko na rin galit. Hingi ka ng maayos sa akin. Yung hindi mag-iyak-iyak. O, iyak na nga. Bibigyan naman kita eh. Saan ka bibili, be? Ilakila ka ng kurang sa taas. Saan ka bibili ng pera? Abila? Saan ka bibili ng pansit? Bingkay. Bingkay? Nagluha rin. Speaker na, nito na. Ilakila naman ta. Munta pa gali sa zoo. Ma! Ayos ka na ba ngayon? Ha? Pupunta ka na sa tindahan ba? Munta na? O, kunin mo doon sa ano ko. Pitaka. Hingi, hingi ka kay mami, purami ka. Ma! Siya. Di ka kay mauwaw. Ina sa purami. Ma! Kunin mo yun sa, ano ko, wallet ko, doon sa cabinet. Diyan, oo, nakalagay. Kunin mo. Ikaw kuha. Ang sama ng butaga, gibuazat. Gibuazat ka? Nandun daw, Bi, oh. Nandun, Bi. Buksan mo yun. Nanguling siya doon, nanguling. Kunin mo yung wallet dyan. Nanguling siya, nag... Bata. Nabunta siguro ni. Buksan mo. Kunin mo dyan. Saan yung pera dyan? May pera ba? Papel lang yata yan eh. May pera ba dyan? Wala eh. Kunin mo. Papel lang? Kunin mo yan. Pakita mo sa cellphone kung pera ba yan. Pakita mo sa cellphone, pera ba yan? Bili mo lahat Hindi yan ng pera eh. pasit-katon. Uy, hindi yan pira. Laruan lang yan. Ba't dalawa? Ang dami-dami naman yung sukli pa nga yan eh. Isa lang, hindi na ako papayag dyan. Huwag mo mga dami. Ibalik mo! Ala, isa ginuha man ay! Uy, naku, ano, kila-kila ka rin yan! Ay siya! Ang duha mong kalibo, gidaan! Ang pasit kanton, mura lang yun. Ay, isa! Nga rin sa ay! Ang duha mong magkalibo, gikuha! Ang ganda, 2,000, be. Wala yan! Bibili pa ako ng gamot. Bibili pa ng ulam. Wala. Ay, naray! Ano kasi na? Ang duha man gida ay! Saan naman ni Raho? Mama! Nagkuha na 2,000. Ngayon ko ng pasit kanton. 2,000. Ah, ipat og tambaw. Ibili ko kuya ng gamot, be. Isa lang, be. Masukli pa yan, be. Marami. Be, yung isa lang, be. Baka mapunit yan, be. Kawawa naman si mami, be. Wala nang pambili ng gamot, be. Ibili ko pa yan ng gamot, be. Yung pa sa kantan, be. Mura lang yun, be. 50 lang yan, be. Marami na yun. 5 na. Kaya sa ko 50, Flor. Kay bayuan. Parang eh. Kaya sa ko 50, bi. Eh, sama ninyo. Asin siya nagang 2,000 mo pag gikuha pa itong kanton. Sa iyo pa ito to, sa kasako. Ito ay ang ginaan mo na kang gawain. Pangutang ra mo. Dok, Siyo. 2,000 itong ikuha. Pangutang lagi mo. Sanaol. Dako na mo kay Liwaros. Pangutang ra mo. Dalawa ang kinuha mo eh. Oo. Mama! Abi mo kung nakonsensyo ang pitaka. Si Mama! Padli ka na eh. Nagaita si Mama Purami. Kasi maingay daw. Hindi hindi naman 2,000 bili ng kanton, bi. Ang dami-dami na yun, bi. So, 2 sako na yun. 50 lang. Mama! Ganyan, 50. Hindi naman walang bataan eh. Bili ko to ng gamot eh. Hindi ko naman sinasabi yung 2,000 eh, kasi ibili ko yan ng gamot eh. Kikirig ako eh. Mama! Hindi ako makainom ng gamot eh. Mama! Mama! Saan? Baka may ano. May pinuntahan doon ba? Ah! Nag-ano doon sa barangay. Nag-ano ng quarantine. Ay, ibili natin to ng Jollibee, Bi, kung may sukli pa, Bi, ha? Mama! Lagi-lagi. Mama! Isa maritere, manaluyong. Na? Ano kayo sa naroy? Eh! Bakit, Bi? Bakit, mama? Mama! Andoon siguro, Bi, kumuha na ng ano, pambili na pansit. Gusto mo pansit canton, Bi? Ako ni Yumarin ako! Nag-ano yun, Bi, nagtatakbo yun, Bi, kasi may ano doon eh. Re! May ano doon eh, may baliw eh. Alam mo, may baliw doon sa kalsada. Si nanay magalit yan. Sino Iba yan, mama? iba yan si nanay pag magalit, Bi. Kukuha yan ng binagha, Bi. Mama! Saan si mama? Habang ganang ina, dani nay. Bumili na ng sigarilyo, Bi. Si mama! Bumili kita ng maraming kanton, Bi, ha? Mama! Gusto mo yung anghang, hindi? Mama! Mama ya! Ah, mama. Na, mama. Doon lang siya kay Maranghilin, eh. Maranghilin lang kumuha ng kanton, eh. Nuwila mo nila. Buntas ka, be? Gusto mo ba ng kanton na may... Mama! Oh, ayan na, oh. Ma! Oh. Luto mo na, mama, ha? Ma! Sino away? Ang dapat kalibo. Sabi siguro ang dukakanton po. Nagbayad ako kalibo. Kawawa naman to. And you get you in the rain. Nga kuan man. Kinsa ba nan- Sa daol na kinagtanan. Kasal pa mis ko kumartin yun. Mauni. Hindi kayo nabughat man kuha. Kinsa ba ning sa bata niya? Eh, meron nag patanggamay nag-jacket. Padama. Ah, mura man nag oh, overall. Overall man na yor. Nganong karong adlaw gisapot man ka? Hala, hindi kita bibilhan. Og inaaway mo ako. Kalibo kuhaon. Awit siguro bay 20 ra. Ano man nga bata ilak-ilak man. Katay da. Sa tong katangalan ng Bisaya. Nahunlak. Nahunlak may katay nahunlak. Ilak-ilak man buto. Marami katawa sa. Ah! Ano man yan? Sa mga mo, sa mga timo. I'm still lonely. I have nobody. And then I Poro mayo. Baho. Arang ka. Arang ka kuyaw ka. Kaado mo wala og pitaka. Kaya ganton 2,000 man. Yung pera ni Mami Terry. Ilang piraso ninakaw mo? Duho. Dapat hindi ka nag-ingay. Nilapit mo sa akin, binigay mo sa akin. Sana nanakaw na natin yun. Ingay ka kasi eh. Huli tuloy. Ano ba gusto mong bilhin doon? Pasit kanton. Pansit canton, 2 sako. Dami yun eh. 2,000 yun eh. Magkano lang pansit canton? 10 lang Magluto yun mo na eh. ako be kanton. Oh, sama ka, bilis. Magluto kayo. Sa kusina, maghugas ka ng plato. Punta na. May na, pagkatapos kain, hugas plato. Kain ka? Namiss mo nang kumain ng kanton? Wala kasing kanton dito. Bi, buwad araw-araw dito. Buwad. Alam mo yung buwad, tuyo. Araw-araw. Kasi ang hirap ng buhay ngayon eh. Ang liit ng sweldo ngayon eh. Hindi magkasya. Kaya buwad lang. Sa'yo yung ikog. Ulo, bigay naman kay Ate Ariana. Uy, Bi, nagdugo ng mata mo, Bi. Ganyan ang pagpunta sa doktor. Lexi, Ann, ano sakit sa'yo? Ganyan ka sa doktor. Mga, labas dila. Ubo ka. Ubo. Sa'yo sakit? Ubo. Tingnan, nabi ka ng doktor. Tapos tingnan, ganyan yung tayo tingnan. May plus Love light. you, pero sali. Ganyan, tayo nga, plus lightan. Ganyan. Tingin sa kilikili. Baho. Kabila, kabila. Amoy paksiw. Katawa na. Katawa na. Tawa na. Kasi hindi man marunong si Mami Terry maglingaw sa'yo. No? Hindi marunong maglingaw Samot sa'yo. pa yung pilaka. Ah, ang lakas na tuloy ng busis mo, no? Para na tuloy inihaw. Inihaw na baka. Pero hindi, hindi inihaw na sinugba, ha? Iihaw bagi. Udan. Tapos na? Tapos na ang mga panahon ng ano mo? Yung pagkalugmok? Tapos na? Ha? Naka, ano ka na? Oh, Naka-survive ka na? Ha? Ha? Yehey! Clap your hands! Pakpak yan! Nakasurvive na din sa isang panahon sa pagkalugmok. Survive na! Yehey! Clap, clap! Na, nakatayo na! Yes! O, bakit na sa'yo yung damit? Nakaalya na yung short. Anong nangyari sa inyo? Ha? Loo. Fair na yun. Ito eh. Fair na tayo. Fair. Ayun, bakit kay na yung suot mo, be? Na, may isa. Guys, Tig-isa kayo? Tagsa na sila? Gawiran ning tapro. Eh! Kaya mo na yung sudan sa juday. Eh, day, hani man ni day, nagtagag-tagag day, puno ka day. Na magisuwa di ay. Hinigdaan mo tayo. Eh, jara imo karawa ka, ngilag naghabog. Bira-bira. Grabe may ruga. Gi, langkat pagkasakapin. Gajag ungo. Wala na, be, wala nang Wala na, wala na. na ulo, hindi ilagay sa ulo, ha? Hipas na yun, para hindi tayo magkagulo. Ha? Ipas kasi, ito ang kinuha mo eh, dalawa eh. Pabili ng ano yan, be? Gasol. At saka bigas. Para. Ipalawan ako sa'yo. Makinig ka muna. Ito, hindi to pamili ng kanto na ito talaga 2,000. Malaki yung pera na tubi eh. Ang kanton, ano lang yan, 50, 20, ganyan, hindi ganito. Kasi malaki ang pera na to. Pabili ito ng bigas isang sako sa kaulam. Ulam sukli. O, ayan. Pagkapanas, be, saka ka na hahawak ng pera pag magtrabaho ka na. Ha? Hindi, hindi pa ngayon sa bata ka ba? Kasi ang bata, hindi pa hinahawak ng pera eh. Dapat Sabihin mo, pagkain lang. be, sabihin mo, depende. Pag nakalat-kalat din sa higaan, bilhin mo. Balik ka to, Kasi, depende pag burara si Mami Tiri eh. Hindi nakawin yan. Kasi lagay-lagay kung saan. No! Pag, oh, tanawa ra, nagkilo-kilo na. Mao na. Dire, Oh, dadan kalibangan sa silong. nadana! Eh, murong ihay! Grabe na po mo. Ibatasan the... Pag ganito kunin, biha. Masunod ha? Ha? A few moments later. Ganihang, buntag, sige gilakilak. Kay, ako pa ito kanto, karon siya nagkatawa. Agoy. Batasan. Tulog ka na. Latahon ka na ron. Kulata ka. Linggara. Wala na iba sila kilak. Wala na iba sila kilak. Katawa na po. Kita, Mama. Hmm? Kita mama. Ha? So, pag-ilak-ilak inja. Ah, di ka dabu-dabuhan ka na. Dabu-dabuhan ka rabi. Lagot ka. Sa samok ka, samok. Ako ka di mo. Manunuwa dyan. Manunuwa dyan. mo. Hindi na gan. Ganito. Manunuway. May para ka ng ano mumu, bi. Akin to. Para ka ng mumu, ngipin mo, pula-pula, oh. Uy. Hmm? Ah, hindi lang, oh. Ayan, oh. Wala kang manunuway. Ah. Agay! Ito ang ilong. Balik na. Tug na lagi. Tagtunot, tagtunot. Agay, ano pa nipa? Kuha na, nagiring na. Dadalalis, mandaluyong, balik. Anak, pagwanta ay, kaya got ko, tapos kunot ay. Na, Naman to. halag panty, us-us naman din ng panty. Nilibang ka, wa? Nalibang ka? Pabingi. Kasi pa, ang galing ko, nabantay ka. Tulog na! Ah, may ano pa naman dito, di windy. Gara ka. Uy, nangihiling. Tama na, be! Nangihiling ka ba? Nangihiling ka? Tulog na, tulog na. Muna na yung bird sa kilak. Nabumunda daw katawa. La la la. Huy, huy, huy. Nagigilig ka na ba? Tulog na. Tulog na, tulog na. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Unggoy. Si Unggoy. Ma. Ikaw, unggoy rin. Go. Unggoy ka rin.